Mayong adlaw kanatong tanan mga viewers. Matud pa ning magwawali sa 70 Adventist nga gisimba kuno sa Katoliko ang Santo Papa. Ato ning tagaan og reaksyon tubago nato ato sang paminawon ang iyahang mga pamahayag nga dili tinuod. Ang musimba na unang mapintas nga manap nga mao ang pop ang ilang mga ngalan wala malista gumaswat libro kinabuhi atong basahon ang Biblia kung unsa kini mosulti sa kamaturan sakit pero maugid ang kamaturan mao na nga simba gid ay mga Katoliko ang ilang pop ilang Ginoo o ang ilang ngalan ana wala malista libro sa kinabuhi atong basahon ang Biblia ipadayag kapitulo 13 bersikulo 8 ang punong sa Dios kini nga mananap bahon sa tanang mga tawo sa kalibutan tansang mga ngalan wala na lista na libro nga listahan mga adunay kinabuhi na wala pa matuga ang kalibutan ang ngalan niining mga tuhana daan nang wala na isulat yan yung libro nga gikuptan sa kordero nga gipatay nabasa na nato ang Biblia klaro kayo nga ang pop nila isamba mao ni siya. Okay, atong nadungog nga ilag yung gipamugos nga gisimba daw sa Katoliko ang Pope gisimba ingon nga nagpaila nga Dios. Kini mga kaigsuonan bakak maningawali. Asa ba nigikan nila nga ilang gituuhan sa 70 Adventist nga ang Papa mao nang 666 sumala sa Revelation 13 gikan na sa ilang pastor sa ilang leader niadtong 1860 nga ginganlan og Uriah Smith. Siya ang nagpauso ni ana iyahang gisulat sa ilang libro nga Review and Herald ni atong 1860 nga ang Papa mao ang 666. Busa mao pud ni ang pagtuo sa membro sa mga SDA. Pero kung imuhang pangutan-on, imong imbestigahan, doon na ba'y mga dili 70 Adventist nga mga Bible scholar nga ni support sa claim ni Pastor Uriah Smith, ang pastor theologian sa 70 Adventist. Wala. Ang 70 Adventist lang ang nituo ni ini kay gisulat man ni o gihimong doktrina sa ilang leader. Pero kung mangutana ka sa mga gitawag Bible scholars nga dili 70 Adventist, wala kini kamatuoran o kini siya bakak. Kay sumala sa mga scholar ang Revelation 13 nga mao ang 666 sa kasaysayan gitumbok ngadto kang Emperor Nero nga grabing pagpanlutos niadtong panahon sa gitawag og 68 AD. Busa kining ilahang wali mao ni ang ilahang dokumentadong atake sa simbahang Katoliko sa Papa sa simbahang Katoliko. Kung mahimo kang 70 Adventist, mao pod ni ang masulod sa imong nahuna kay mao man ni ang ilang opisyal nga pagpanudlo. Busa kining mga klase sa doktrina nga magbaton og daotang unahuna batok sa isig katawo, mao ni ang dili gusto ni Kristo nga mahimo kita nga judgmental maghukom sa atong isig katawo. Gani advocates man ni sila sa gitawag 10 Commandments. Unya naaman giingon dinha sa number 8 nga commandments, ayaw pagsaksi og bakak batok sa imong isig katawo. Unya kini sila ra may nagpatuo ni ini, sila ra may naghimo ni ini. Unya ilahang gipahayag, gipatuo sa mga tao nga makumbinsi nila. Busa kitang Katoliko kinahanglan magtuon, magpalalom sa atong pagtulunan sa kasaysayan sa simbahan aron di ta mailad sama ni ini. Dagang salamat o
maayong adlaw kanatong tanan.